Ning nagkamodernong panahon mga kapuso, aduna pagayod di ay mga tao nga wala gihapon makasuway og kuryente. Sama na lang niining usa ka 75 anyos sa barangay Marigondon, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinsa nagantos nga way kuryente sulod na sa 21 ka tuig. Busa mga kapuso ato kining sayran pinaagi sa kwento ng Pilipino. Matag sawop sa adlaw, magpasiga ta sa atong mga suga. Usa ka pindot lang sa switch, maiwagan dayon sa kahayag ang atong mga panimay, pinaagi sa kuryente. Apan lahi ang gibuhat ni Nanay Cornelia Ongko, kay kinahanglan magpalit pa siya og tunga sa litrong gas alang sa iyang duha ka lamparilla. Usa lang si Nanay Cornelia nga way kuryente sukad pa ni atong 1998. Mahog nga mokapina sa 20 ka tuig. Ang tunga sa litrong gas nga tag 25 pesos daw tulo ka gabi na niyang gamiton. Duha ka rason nga way kuryente si Nanay Cornelia. Una, dili ila ang yuta nga gipuy-an, ug ikaduha, dili usab siya makabayad sa pagpataod sa kuryente. Mahal man ma'am, depende. Murag og magpataod kag kuryente murag sobra 20 ang bayad. Pero unsa may among ipataod ma'am, lisod man kaayo, wa may kwarta. Ginagmay lang usab ang iyang kita pinaagi sa pagpanilhig sa kadalanan. Ug maayo na lang kay makatabang-tabang ang iyang anak sa gastuhan bisan pa man gani og na-stroke kini kaniadto. Katong na-stroke na kong anak, magmawer to siya ma'am, pero nagkuan lagi bardado ng iyang pikas lawas. Nya 1,300 ang bulan. Manilig ko sa karsada, honorarium. Tag 500 ang bulan. Ay, kulang yun unta ma'am, pero magkuan lang mi, kanang budget. Uban ni Nanay Cornelia ang iyang tulo ka mga apo. Kamangkuangan nila mao si Danica. Apan bisan pa niini, nagpabiling malaumon si Danica ug wa nila kini makababag sa iyang pangandoy nga makahuman sa pag-eskwela. Okay ra siya niya. Di na po ko mag-disod niya. Basta magkuhan ko, mag-study ko sa akong mga assignment kay ma-atter ko sa kuanti o magkuhan sa ato sa suga sa poste. Bisan og way suga, naningkamot gihapon siya nga makatuon pinaagi sa lampara. Ug kung mosakit ang iyang mga mata, mugawas aron magtuon ilawom sa poste, diin nahimutang pipila ka metros gawas sa ilang balay. Ug kung ganahan siya mutan-aw og salida, uli lang ato sa silingan. Bisan pa man niini, outstanding gihapon si Danica sukad ni atong grade 1 pa siya. Grade 1 kay mga top 4 or top 5, niya grade 2 top 2, grade 3 top 2, niya grade 4 kay mga top 4. Dugang ni Nanay Cornelia nga maampingon lang kaayo siya sa pagpasiga sa iyang mga lampara aron kalikayan ang aksidente. Gani aduna pay mga taga Bureau of Fire Protection nga mo inspeksyon ug mopahimangno kaniya sa mga angayang bantayan. Lisod man ang ilang kahimtang ug bugtong ang kahitasan lang ang iyang gisaligan. Pait jud kayo ma'am, pero wala dili na ako atagan og bili ang kalisod, kapobre basta kay ang ako lang yung giampo sa Ginoo nga mag-eskwela ang mga bata og tarong. Mura gina o makakaon po in taon sila makatulo sa usa ka adlaw kinakaayo. Ug kung paggun man sa hangin ang kahayag sa iyang lamparilla, iya lang gihapon kining pasigaon pagbalik. Uban ni Lian Singkulan og Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.